Gibutyag sa Fatima Police Station nga aduna na sila ginasundan nga person of interest kalabot sa pagpamusil patay sa usa ka lalaki nga si alias Nel. Nga nahitabo ang maong insidente sa MC Village Block 6 Barangay Fatima pasado alas 3 sa hapon niadtong Nobyembre 19 ning kasamtangang tuig. Nakaangkor og samad pinusilan sa lawas ang biktima nga maoy hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Sumala pa ni Police Lieutenant Roy Molena, ang Deputy Chief sa Fatima Police Station. Padayon ang ilang ginahimong pagpangalap og ebidensya aron mapunterya ang suspek og mapasakaan kini og tukmang kaso. Sa investigasyon sa kapulisan migawas ang biktima dihang adunay kastorya sa maong lugar. Sa dihang kalit lang miabot ang duha ka suspek nga nagsakay sa motorsiklo. Gipo silang biktima gamit ang usa ka caliber 45 nga armas, dayon daling misibat ang mga suspek sa wala matinong direksyon. Gikumpirma sa kapulisan base sa mga nakasaksi nga human gipusil ang biktima, gikuha pa sa mga suspek ang sling bag niini. Samtang nakakuha usab gikan sa patayng lawas ni alias Nel ang gituoang iligal nga droga nga nakabutang sa usa ka pouch. Sa kasamtangan padayon pang ginasuta sa kapulisan kung unsa ang transaksyon o kalambigitan sa biktima sa maong lugar. Og mo kanang report gikan sa patrol kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.